So gahapon ang ako experience kay kuan kanang gi-remind ko ni Lord nga sa amo di ay nga family generations before me kay naay kanang nag-ask mo ko ni Lord nga nganong prevalent kaayo ang sexual perversion sa amoa, and then even like sa ako apod nga pagka-Kristohanon kay mabati nako nga kanang ma-feel bitaw nako nga murag dili gid ko limpyo, totally limpyo tungod pod sa ako mga kaagi. Dayon mabati gyud kayo nako nga even if like nag-serve nako kang Lord kay naa gyud ang sense of filth ang pagbati sa kahugawan sa sulod. So moto nga nangutan ako sa Ginoo nga Lord nganong naay sense of perversion, sexual perversion gihapon, nganong kusog gihapon ang atake sa kalaw-ayan sa ako. So moto nga gipahinumdum ko sa Ginoo nga ang reason ngano nga naay dako kaayo nga epekto ang kalaw-ayan sa amoa, sa ako tungod kay generations before sa ako sa amoa kay naa di ay nangalagad na sa Ginoo. Gipadayag ni Holy Spirit sa ako nga nanay nangalagad sa Ginoo sa amo ang family, pero natuis siya kay nag-involve siya, nag-compromise siya into sexual perversion. So nag-open day og pultahan sa yawa nga atakihon mi sa mga mosunod nga mga generation. So katong gahapon sa diha nga nagrepent sa mga kalaw-ayan, sa mga sala, sa mga nabuhat nga sala sa katigulangan. Dito nga pag-repent ni Daddy sa tanan nga mga pag-break ni Daddy sa tanan nga mga soul tie, nagsuka ko, nabati na akong amorag ni gimo ka kung tiyan ni gawas tong gahi sa feeling ako na nang gahi sa akong tiyan dayon nigula nga nagsuka lang jud ko dayon pagkahuman sa testimony sa pagkahuman jud sa service kay na feel kay nako nga limpyo kaayo ko dayon first time nako to ma-feel nga murag limpyo jud kaayo ko. So nagpasalamat ko ni Lord nga na-experience ako to nga to. Kato lang. Salamat.